Usa ka minivan nga nagparking daplin sa karsada sa Barangay Canjulao, Lapu-Lapu City nasunog. Alas 9 kaganihang buntag, samtang gipark daplin sa karsada haduol sa usa ka pribadong tunghaan kining usa ka minivan nga gihimong delivery van sa mga parcels kalit lang ang misilaob. Usa sa gisubay karon sa mga investigador sa Lapu-Lapu City Fire District ang posibilidad nga nagsugod ang kayo sa usa sa mga parcels nga may sulod nga solar light. Dali ro sa binuong nakaresponde ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Rescue ug Lapu-Lapu City Fire District hinungdan nga nasalbar pa ang gibanabanang katunga sa gidaghanon sa mga parcel nga igdi-deliver pa. Walay gikatahong naangol atol sa insidente. Awhag sa kabumbiruhan nga mas maayong may dalang fire extinguisher bisan ang mga pribadong sakyanan. Katong pag-deliver siguro dili ko sure nga asa to na nabutang tong mga ipang-deliver nila basi initan to daan and kadugayan mo ignite ba po na siyang solar.